buntag mga igsuon, ani nasab kita karon sa Layawan, padulong ta sa Basak, visitation nato sa ato mga igsuon sa Basak. Salamat sa Ginoo kay bisag taliwala sa maulan-ulan nga panahon ni ata. Madayon ta mga igsuon sa pagpangalagad. Kinahanglan nga ato ang kuptan sa atong kaugalingon ang pagkamadasigon sa pagpangalagad o padayon ta, tara. Mga igsuon, ano yun? Kulang ang ligo kanina, anayan tagligo ron. Wala na ligo. Pero, kalipay na to mga kaigsunan nga makadasi dito na ligo. Namuntahan. Muli saktong exercise. Kita man itong duwaga lakaw nga. Pagkaubad ita kalakaw. Nailhang tubig dire, mga igsuon, nindot kayo. Nay kabo daw. Kabo. Kalau may yung tubig ay unlimited. Unlimited na tubig na mo diri. Pre, mani dire. Muna inom ko. Kailangan nailhang tubig, mga igsuon, kay kuan. Mainom ko no siya. Sis, mainom ko no siya. Ginataan na mo inom tubig. Balunan ko ni paubos. Dedication. Muna ilahang kuan, paagi sa ilahang. Busog na pagkuan ka ng... Samante. Nagsoroy mi sa amo ang kahudar. Sama na itong bumati eh. Kapoy pero chalag hapon worth it. Worth it. Worth it. Muna, Mga dago. Sa Basak. Ayun, salimatan ko ang ginasaktan kinabuhi ngayon sa kanyang pagkakas. Ilang mga balatian at ipre. Sabi may mga trangkaso na pumati sa kalawasan ang dalisulod sa panimalay na among Diyos nga makagagahom na ko sa tanan sa mong kinabuhi o kayas walang butang. Yes. Ginaw kami nagapasalamat sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Amahan, isang pamanining matahong mga adlaw, matahong mga kabuntagon, hindi pa sa natin nga kanamo, amahan.
pag gusto niyo Lord na unang-una mapadayon na mo Ginoo ang imong ministeryo alang sa bisita sa mga kaigsuonan lalo sa tanan pakita Lord ang tinuod na pag-alagad sa matag usa mo ni ang usa sa Yes, pinaka-importante amahan Ginong Dios na ining tawo nga kabuntagon na ilalom kami sa silong inimong panimalay naghangyo kami amahan ang imong panalangin pagpanalipod nga rin kanila kanamong tanan Ginoo naghangyo kami na bisan kinsa nga diyang mga balatian gikan sa ulo hangtod sa napalapag Ginoo hangyo kami nga ang imong pagpanalipod kanila ayuhon mo sila sa ilang napamati sa ilang kalawasan ang Ginoo nga may atrangkaso ipray ugad ng imong healing magapanlihok sa ilang kinabuhi salamat usab Lord sa ilang pagdawat nga ri kanamo sa akong mga kuyo Ginoo timailan amahan ingon ka Lord pinagi sa imong pulo kung ginsang magdawat kaninyo nagdawat ka nako ginsang magsalikoy kaninyo nagsalikoy usab kanako musamahan dako ang among pagpasalamat ning matahong mga kabuntagon sa dili madugay padayon kami Ginoo alang sa buluhaton o sa pagpamauli hinaut Lord ang safety seguridad ang maangkon pinagi sa imong pagpanalangin salamat kay Lord di na mo kaya kung wala ka Ginoo sa among kinabuhi salamat sa kinabuhi ni Nanay Narisa uban pa Lord sa iyong libong pamilya imo ang tanang lumong himaya sa Panginoon Kristo Jesus amen Amen. salamat kay Nay salamat kay ha Salamat kay Tay. Salamat Nay. Salamat kay Dong. Baby din siya ba? Dot, natawa itong mga kaisuunan Dot. Kapit kamay gid sila. Mailhan na ng mga kaisuunan kung makinaon sa Puyog Rugyod. Mga ligid kuyog ra. Mayong butag sa tanan. Dalay ko ng Ginoo sa nga kabuntagon. Amen. Bless me sa mong gingadto karon kay kinsa to nga katong bisita Nanay Nerissa. Nanay ni Risa nga dawat siya at kami dito nagpray lang mi o na-bless po ko sa kabina pastor kay bisag usa lang ang bisitahon malipayon siya bisag wala galing kuno padayon lang kuno gihapon o diya kuno siya ingon pagi sulti niya sa ako sa diya siya na nagdo na-bless pud ko sa iyang pagkamayo na-imagine ako tong time nga bago pa lang ko nangalagad kay Lord ingon ani pud ako na-imagine ako tong amo pag-adtuan so nahinumduman ako nga akon ibalik ang dati na ako nga kadati. Dalay ko ng Ginoo. Minis ba ito maglaban? Nagsuon, may karoon ko lahi ni siya nga kuha. Lahi ni siya nga event. Ang may daw. Mang snack daw mi. Manikop ni kuman.